Anya laki din. Bakay, ay ba man ni Ambaw, tatulungan na ngagtiliw itinitib amanaw. Apay, an-anwam tinitib amanaw. Ay kay parchen tayo tapno da masidain tayaw. Sumangpet ka no da Victor, iso asigurado nga da isang da masida. Syudad ti paggapuan da, iso nga da ti awit da. Naita nga road, sumangpet da. Isong agsagana tayo mo't tapno da masangputan da. Anya, iyawid na, jay na anakan akayan ayat na. Ay saan? Jaklak ayat. Anya? Kati sumag. Adaw ti mangibaga a single mother da jay. Iso ajak kaya nga iso ti asawa na. Ay, saan mo arik na ti anak ta? Iso asaan arumbang apakibiyang hamida. Nanang, apa nga agiyan kayo laang dito silid yun? In kayo mat kasarita damanong agsublida kanumot lang inton bigat. Ay na, awanak itimod ang makisarita kadakwada. Anya? Wan marlain, iso apanawan naklatan. Ala, umay kayo kit din nanang. Mangan tayon. Pagsasangwan tayo, mandilinoto ni tatang nga insangpot da. Mangantayaon? Wan nga rod nanang, iso arumwar tayo. Nabanglo dagito'y sidan na. Agyaman no magustuhan nyo dagita amakan, nana. Nay, mas deti lechon manok da. Nananam. Ay na, kaslasaan kon akayat ti mangan itin napaw. Gapu iti kaadaw ti sidang. Ay, mabalin latamot, anana. Ay, Tomas, iyawat mo manday talichon manaw. Kayat kupay, ay marlain, kargaan man iti Graham day to'y plataw. Nanang, di kay una iti Graham. Nasamit day ta. Inpari taray ta kada kayo saan aya? Ay nabasit lang, jakmut pakatayan ka. Da kayo talaga nanang. Alan, kargaamaw. Ay, Tomas, iyawat mo manday talichon manaw. Mabit lang Ay, adapay gayam chicken karay. Ay na, talaga asahan ako na mga itin na pawi. Adapay gayam fruit salad. Ay, bay amon day tain na pawi. Sana balay, taisuti ka na yun, amakmakan. Natutanak. Pagpagaman, tinikot ka. Dores, husto nga minay. Di ka sumanao amangan. Mangibabayin ka. Kaslay tala makaraman ka iti kakasta. At hindi tanong nanang. Ay, agyaman ak. Naging awaan tiriknak. Ay nano nabsug ka, hustaon. Di mon pilitin nga ituloy timangan. Anya? Ay, Tomas, apay nga inanawan ak itay amang mangan. Kontrabida ka talaga itibiyag ka. Gaputa mang ibabain ka. Kitam ka naltutan ka laki nga raw. Na, apay inggagara kaya? Ay, ipakpakitam la di ka makaramraman itilitson. Anya? Apay, masapul araman am amin dagi jay. Nangruna no nabsug kan. Kinsan man anatangken ti ulaw. Imbaga ti doktor adimo kanain tung palaim. Nalabas ka mo. Apay sika, naraman am amay. Kawain. Rin naman amen ngam sagkabasait. Sa nakaslakan ka, aginggat bosog nga oray lati kastam. Di ka pa'y makataktak derain. Uray lakas labumtak ni taboksit mo. Sige, kaanlata nga wan sardeng na. Hay. Ang pakada kami, nana, tata. Agyaman kami iti panang sanga iliyo kanya ka. Ay, awan anya man nabalasang ka.
Umay kay tuman agpasyar inton adawaya yaon ah. Un tata, ala, in kami nga rudan. Wen, kaganan nagkayaw. Nay, apay adi ka masumungbat si Kadures. Anya ko ba ti ibagak ngay? Kagyamang ka ni Shali gapot tapi masyar. Ay na, pakada. Di kat pumanaw adagos. Di na ayamarik na nga adayo tirik na kenkwana. Anya, apay nga dayo tirik nam kwa na. Gapo tadyak kayat ngagbalin na manugang. Tapay, ada parikot. Gapo ta bumakag. Kano balasang ni Shali? Napintas. Kan may san amadlaw anasorok at rentana. Kan di ka man kundi libidita. Agbain kami ta. Kampay iday. Agkulong ka iti kwartaw. Ngamidi panangan na. Si kamatan ti alis to amang ibos kadagiti insang pwedda makmakan. Kasladi ka nang nangan iti litson manok iti unos ti panagbiag mo. Anya! Nalabos mo ti amayaw, makapainsulto. Apay ka di, nanang. Agasam, kasla kaya nakiday nga ibaga arawot ha. Apay ka di ana ibaga na dayta. Kinunanakit day, asyak ti alisto anang ibos kadagiti makan nga insang putda syalay. Na, tapay nga katawa ka? One mat nga min, nanang. Danda ni ibusam to pa si may sa alitsyon naman oh. Anya, Kan may sa, sumanao kayo nga men, nanang. Sana nasaya at dayjay ahabit. Nang runan o iti sangwanan ti lamisaan. Kan may sa, pangaasi yuman. Tanuin bagada a maiparit kada kayo. Tungpalan nyo mat kuma. Ta para matlaang kada kayo dayta. Apay ka di ka matagtagari, Shali. Hindi pala nga dati itilugan nakasta ka ah. Apay ka di nga men. Mariknak ngamin adinak kayat tinam. Kita aman. Saan ang nagsasao, idi nagpakadaakan ko na. Ay na, di mo ikan ka ni nanang. Talaga kasjay na rin dyan. Sigurado ka ka di, Victor? Uy, kan pasensyahan kumakit din ni nanang ah. Mababay inak nga rod. Gapo iti inpakita na nga ugali na. Awan anyaman na dayjay, Victor. Gagangay siguro ti bumakutan. Ay, mangibabain. Ala, di mon panunutan dayta. Siyak ti mariribukan ita. Amangan no dinak kayat ngagbalin amanugang na. Gaputa adda anak ko, iti kinabalasang. Lukas taman bilang. Awan ti bibiyang na. Siyak tinagayat. Iso asyak ti masuro. Nasayaat mo ito na sabat ka, Nana Doris. ay, apay kaday baraw. Kasangin ngamin ti putot ko, indon bigat. Pumasyar kayon to aje balay. Kaputad, damot basit sa gana. Ay, katuan na baraw. Agyaman nakiti panangawis mo, ah. Awan na nyaman na, Nana. Ket pakibagan tumot tayo, kada tata Tomas, ken Mari Marlen. Amang ano ibagada manen nga, duti ubrahin da, ket di da umay. Ay, wun baraw. Ibaga, ngam no di daman makaumay. Ada akmat a representative da. Sa bagay mo't ki diya, Nana. Ngam nasaysayaat ko man, no, dumaray damot laeng, Nana. Apay nakarubwat ka, Dures. Ay, nalipatak gayam nga imbaga iti kalman. Kasangay kano ti putot ni Dundun ita. Iso nga inawis nakmag. Anya, Won, kat imbaga na amapantayaw. Diyo kanumanan ibaga nga ado ti obraan yaw. saadan. Uray awan ti mapan. Anya, inyawis na nga raw di ka kamapanan. Ong kalaklakayan. Ha? Ay na, agbati kayo nga raw daun. Oray siyaklangan ti mapan. Kundi pangina kayo amaawais, ngam kaya yung malagayam. Gapaw tamabainak. Amok nga kuriman ti ugali ay makinalaing mo amangan. Anya, Umay. Amamukan. ada nga ron libre abakan.
O, di mangan na mangan. Alaman nga raw, Tomas. Ing ka man makipaskan, kat di ka mang mangan, Ay na, kunak tupay kat nga ado ti sagana, yaw baraw. Umuna nga mi nakasangay ti anak mi, nana. Iso nga, insaganaan mi mo ta. Ay katun na baraw. Awan dakes na. Wala na. Ngam nalpasan ti pinangan. Ngam awan pa'y mo da tata Tomas. Kunak man no kunayo asumaranuda, nana. Ay awan baraw. Ang mga nunaimasan naman ang tinagtrabaho ijay bangkag. Iso adida si Muraw. Ay, oo, na yun nakinagaday ta, nana. Baraw. Mabalin ka day ngayalaak datatam iti sidaan da. Ay, kahit wala, nana. Mabit lang. Tayalaan ka, itiyawid mo. Ay na, agyamanak baraw. Ay kat nay-nayo ng matan. No ado tinabatay. Oo, nana. Awan problema. Ay, di na amaw nga ado tinailasin ko itay. Ninay-nayunak ti ingkargak iti plato. Kat insilupin ka. Agam agdawat akpay. Tapno adaw ti mayawid ka. Ay nadures Ada kapay lang iji punsunan. Ngem nakadanon adagos dito'y balay ti damag. Anya manan ayaday ta. Kasangsangput ko lang. Agong-ungat ka manag. Apay nagadutin niya wid mo amakan. Talaga di kagbayin nga gisilupin. Kagtapno ang damit maramanan nyo Saan nga yung kapilitan nga damaramanan may no awan. Kin ba isa, awan ti dakes na nga gibalkot kay timakan iji punsunan. No jay di mo na ibos ti balkotam. Ngim na igagagarap, ay. No nga dapay saan anangan. Iso nga agbain kamit, adures. Na, Kay subait, kin may sa, adala nga rodin inlasin mau. Apay nagdawat kapay laki ni Dundawn. Tidakis na inusar nakpay. Imbaga mayalaan na. di ka kaagyaman. Dakamukang ka. Ay naaawanan ti adupay asao, Tomas. No di mo kayat akanan dagitin sangput kaw. Bayam dita, siya kaun ti mangibaw. Ha! Nanang, malagip yung kaditial daw ita. Apay kaday. Katno kasangay yung inton bigat. Ayun anya. Ay na, sapay na ira na nga awan kwarta. Gumata nga kumawat iti sagana. Anusan nyo pa ilaang ti awan sagana na ananang? Wano? Bang party tayo, ititarakan tayo a native amanok. Isupay Saan nabalita bakit kamutan? Anya! Isumay. Di mo ipilit nga agsagana. Tawang ka nga ro kwarta. Ay, Nanang, malabay amo na nakaw. Adda na panunot ko awagas. Hello, Victor anak. Hello, nanang. Nakawag kayo, Mike. Ay, kwa, Victor anakaw. Abay, nang. Anda ka di parikot siya? Ay, awa, nanakaw. Ngam kasangay ko ngamin inton bigat. Katamangan no addawayayaw. Agawid kayo kuma. Ay, tuwa na, nanang. Anda ka di sa gana ya? Awang nga ro danakaw. Ang mang partita yun ton iti native amanaw. Alaway, nanang. Agawid kaming to dita. Sigay, taurayin kayawan. Agawid ta pa nga ron kasangay gayam ni nanang yo, Victor. Uy, Sally. Awan ka no ti sagana na. Ngam amang kayat na kompleto tayo indun aldaw ti kasangay na. Uwin siguro, amumot ng dagiti bumakit kan lumakay. Agyaman na ka, Sally.
Gaputa uray kasi ti pakpakita na ken ka. Nasayaat ka lang taking kuana. Awan parikot iti dayta, kunakmet. Siya kun ati agad jas. Agyaman na manahin siya lay. Alangarod, Victor. Agrubat ka, taintagatang iti isang putta ijay balayo. Mga latamatlaang iti cake ni Nanang. Ayawanan na talaga tibain mo, Dures. Mo kung ti ugalim. Ha? Kundi awag ka ni Victor nga agawid. Amaw ka day ti panunot mo. Tapnoan namang isang put iti makmakan. Ha? Di ka naglibak. Hindi pa ilakas ta ka. Apay, anyaya ti parikot mo, Tomas. Ne. Mairaman ka mo't iti isang pwede. Wala. Mababay na. Kaputa saan anasaya ati panakilangan mo ko ni Shalay. Ngam sumangpit da. Kado tiyawid da. Si kamat ti numero 1 amangan. Ha? Agbaliw ka man. Pakita mo't itinasaya at jay tao. Ay naagyaman na ka, Victor. Siyale, gaputan nagawid kayaw. Kat inyalaan dak pa iti pagburtyak. Kanay, nagdakkel pa iti cake kaw. Wala na lang. Gaputa kaya't may anaragsak kayo itakasana yo. Agyaman na kanak kaw. Happy birthday, Nana. Happy birthday, Nanang! Agyaman na. Ala, mangantayo kit day. Ay, katwan na. Tanay, ado ti ginatgatang yaw. Kaslasaan nga amo ti unaan abakan. Gapu iti kinaado na. Ay, Nanang, anadan nyo manan, ti kanan nyo. Laglagi pa nyo ti inbaga ti doktor kada kayo. Ay, anay ikaw. Sabali ti marikriknak. Diyak maawatan anak ko. Ha? Kasla marigatan nakpay nga umangas. Ay, nagkakapsuta. Sigurado asimruman na itarikrik na inyo, Nanang. Amangan nung imato ti blood sugar yo. Kanti high blood yo. Amangan nung imato pa ti kolesterol yo. Anya. Day tangamin kat, Nanang. Saan kayo amaanawa no maipapanan iti makan? No mabagaan kayo? Ibagayo, nga imutan kayo. Imbes nga pa nangisakit mi day da kada kayo. Ay, naimas mo't nga minti mga nanak ko. Nang runa no naprito ti sida. Kaslasanak ama umamang mangan. Ay, naapurawot abakay. Malangarod. Inakagatang ka nagiti tabtaba. Ta iso ti pagbalin ng mga agas mo. Barang agimbag ka. Anya. Agnakam kayo nga minan, Nanang. Disiplinaan nyo ti bagiyo no maipapan kadagiti makmakan. Kan maysa. Baliwan nyo man ti panakilangan nyo kini Shali. Tanasing patmat. Amo na ti makibagay kada kayo. Ay, uwan, Marlene, anak ko. Agpalpaliw akaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Nay, nakapulis ka man ay. Apay, sa dino man ang tipapanap. Ijay lat na pagturungan ti saka ka. Sa dino pa'y kumangay. Mapangkaman makitong itin ayan, da pilingan niya. Wun lakay. Mapanak at talaga. Bareng man mga baka. Ay, unay na yaso peng. Pangasim mamutay sardeng munday tanga ugaling. Jak tupay agsugal nga asawam. Si kantulaki ding. Sana bali tadyak mo't dinawat kun ka ti pagsugal ko, lakay. Bukod ko mo't akwarta, saan aya? Win ang, jak amuking ka. Malain na kon, taamangan numaladawa. Ay da, narabyan ka ba na naggapuy sugalan si kasupeng? Kat,
Anya ko mano narabyanak anagga po ijay sugalan. Wala kang take. Anya. Di kalatamag na numasabat nak. Nagadupay laang nga ibagbagam alaklakayan. Salbag ka. Anya. Siguro, naabak ka ititong ita niya. Kahit anya ko ma. Anya ko mati bibiyang mo no bilang laang. Apay, kwartam tin sugal ko. Kwartam. Apay, nagungit ka butay. Naabak lang nga ruden da tao. Sa ita, si kapay laang alaklakayan alaan ti masabat ko. Ay, salbag at talaga. Aw, anya. Naabak ka? Sumardeng ka man si Kaberto. Amangan no si kati pagpapasak iti pungtot ko. Nagpadaan nyo lakin nila kay Irning. Tilay bagbagayaw. Aday tang, napudo man ang ulam. Kaputa naabak ka. Mala, uray naabak ka. Ingkalat tamangan na di kusina. Imbatyan da ka iti kanaw. Nang kami niti anak tang. Anya tilinutom asidaan. Nyapay kumangit naman. Tuyo ah. Hay awanin at talaga ti no. Agsapa, aldaw, rabii, tuyo. Anya lakit din ti kastoy abiyag. Di ka man nagsawi ti kasta. Anta kwarta mitay. Ngam napan mula insugal. Anya nga ita. Iso nga usam at ituyo asiday. Bigbigat pa lang sinay ka sinay bakay. Di nakman sa ludsudan, no apay ngagsensen na ayak taawan mo't laang maitulong mo no bilang laang mawatam. Anya. Marurudak lang kan ka. Ibaga mga may. Tapnam mo. Di mo amo aya a Huwebes inton bigap. Panagbabayad manen iti asa. Awan pagbayad ko. Ay, day tagaham ti pampanunutan. Sabay. Kanya pala tararamidam nga. Ingagdis kita rin ay sukalan o. Anya? At ang aming kwarta medical man. Ngam napan ka pala nakitong Anya nga ita. Agparikot ka lang araw dito pagbayad mo. Nawan maitulong mo. Mabalin ka di nga aguli magkalatan, ha? Sabay. Ang mga numarangrang tilapayag ko. Kat basi-basan ka ditan. Anya, awan pagbayad mo intun bigat, mare. Awan nga rod, kumare. Iso nga imaya, taumutang ako may tikwartam. Di ka madanagan, bayadak matlaang adagos. Pautangan ka ngam pangaasim ta bayada madagos na dakwarta. Ngamin, igatan ko kumaday ito itigamit ko iti salon. Wen, di ka ka di madanagan. Manoy tayo ito tutangan? Uray 2,000 laang, mare. Anay. Awan ngamin at talaga ti pagbayad ko intun bigat. Kat amumit tendag iti kolektor iti asa. Istrikto da no may papan iti payments. Malala, awan bibiyang ko iti utang mo. Ti kanyak laang, bayadam adagos ti kwarta, ngay pautang ko ken ka. Understood, mare? Anya? Ay, biag aya. Nay, apayang. Isla ka na yung kamutin na kasta. Madlaw ko ka manulangal daw saan ka makatungik ka kasta kamutan. Ha? Apay, awanin na talaga ti pagsugal mo. Iso ang kasta mo na binikat. Kaslan na asak apagay day tarupan ba kay? Di nakman kasarsarita si Kaberto. Kaya't mun sakit di ti makakita iti istar. Amum lang arudan anapudot ti ulok no kastoy nga awan kukwartak. Awan lang ang pagsugal mo kay. Iso kasta ka. Hindi ka makisik ka. Tapnod na pagsugal mo ba kay? Ganyan tapnod damot ng pagbayad mo iti kwartang inutang mo kani bakla. Di nakman diktaran itinaskan nga aramida. Intun kon si kalaki nga ruti sugal ko. Anya? Tauray ipadawat kan kadagiti agtutong et ijay baba. Salbag ka! Anya? Umutang ka iti kwarta kanyak, mare? Wen kumanay. Pautangan ka ngam pangaasim, ta saan kumamot ang mabulanan? Wen mare, promise. Bayadak matlaang kalpasan ti makalawas. Mark your words, mare. Urayot day ta makalawas nga inbagam, ha? Wen mare, di ka madanagan. Bayadak matlaang. O sige, bayadan ha? Taigatang ko dayto iti feeds nga ipakan ko iti manok. Wen mare, katagyaman ako unay. Ay, itay pay, aday ta silpon mo tikit kita, manakaw. Uwan nanang, awawaga nga ron ni Suping. Ngam di namit sungbatan ti awag ko. Ha? Talo alawas hindi napalapas, manipod maimutang kanya. Nga maging gaita, di mo tinumay agbayad. Anya? Nagadon at chat ko iti messenger ngam di namit isin. Ti awanan bain.
Sapay ka na yun mo't naka-online. Tamangan mo, no, wan pa'y kwarta na pagbayad na. Ay, sana mabalin nanang. Inkarina, sana mabayag, kat agbayad. Ha? Pagsasawa man langan, tapno mapabot ngan kat umay agbayad. Marurutak man nanang. Oray may satawag, text, chat ko, di na paganano. Kunaklakit di, no siyakla ang tinakautangan na dayjay asuping. At damat lagayam utang na kan ka? Katwan, 2,000 di inutang na kanyak. Agmay sa bulanan. Di mo't law may agbayad na di asuping. Oray siyak nga ron. Inkarina, asaan ang mabayag? Ngam ni, talo alawasan. Maasarak man, tadi na pa batan ti awag ko iti messenger. Ay, wun nga rod. Makapaasara talaga. Pagsasawa man, bareng agbutang, kat umay agbayadan. Wan nga agpaysoan niya. Aguray ka, taichat ko man. Imbagak kan kwa na paggatang ko iti feeds dayjay. Wan awan, sa ita, kasla asok ang nagpukaw. Ala, i-chat mo. Ipagamkin ko na ano saan nga umay agbayad. Iposta ti rupa na iti Facebook. Nay, apasan ka mo na rumrumor dito balay. Supay. Ha? Mas daaw ka no apay asaanak arumrumwar? No rumwarak amapan makisugal, aday bagbagam. No addaak dito'y balay, addalat tamay bagam. Anya? No di mo kayat amakikita nak dito'y balay, sikati pumanaw, mawatam. Anya laki din na yan. Di na magkulaan no apasan ka rumrumwar. Nga madumot din na ibagam. Ay masuro na nga men. Ha? No ammom nga awan kwarta, di nakasarsarita. Ammom lang arudan anapudot ti ulo. Gapulaang ta pinagsasawak ni Suping? Kita ang man tinamayan na iti profile picture na? Ha? Sinukatan na motan iti kandila? At nga ta minatay da? Ay, patsim da ita. Sinukatan na laeng tapno maliklikan na, dagiti agsinger king kwa na iti utang na. Anya nga ta? Numapantay di balay da inton bigat. Ha? Ay, kituan na mapanta. Kigtutin taman ti awanan bain. Na imbag kumaano makisarita iti nasayaat no kasi nga awan pagbayad na. Sa nakasta pasukat-sukat iti profile na iti kandila. Ha? Tagayam? Awan mo ti minatay da? Awan nga rod babain na. Iso nga ramidin na amin na pamuspusan. Tapno saan nasingirin dagiti nakautangan na. Ay, mapan kami nanang. Kadwak ni Dona. Masapa kami. Tapno madanon mi iya balay da. Amangan nga no pumano manen. Ay, kat mapan kayo Kasari tayo iti nasayaat. Tanakababain mo't iti asawa na. Ay, jak laki di matapalan ti bagik nanang. Amuyo mo tinti ugalik. Utang is utang no siyak. Ay, jak kaya tikas di nga ugali na. Ha? Iso anong matungpak dayjay. Pasinsyalatan kanila kay na, nanang. Anya? Nay, da kayo magayam kukumaray. Nakapasyar kayaw. Ay umunag kayo Agyaman ang unay, pare. Kunaklakit din o dami na tayo. Minatay. Uwan tanakitak ngamin in-update ni bakit mo profile na iti Facebook. Ha? Sino ti? Ha? Oh, apay akasla nakakita ka. Iti alalya, di nakita na kami. Ha? Supeng? Da kayo matgayam kukumare. Ay na, nabiyag ka pa'y maggayam. Kung naklaki din nung natay kan, gaputa kandila mo ten, di profile mo. Idagsing-singer kami iti utang mo. Agbayad ka, wano? Di ka lagbay nga dapat nag-comment iti profile mo, condolence. Agyaman ka, tadyak imbaga condolence iti utang mo. Anya? Ala, agbayad kan. No di mo kayat nga i-post ko iti Facebook. Sa kargaan iti caption na condolence. Don't me, ha? Don't me. Kunak tumad, supeng. Anya? Nagsingpod ka, di may kaimutang kanyak. Nga mitatasingirin ka. Daki din ti kandila, mapan mo ipopos, salbag ka. At naitang. No amom ngaming nga dautang mau ababayadan. Ikagsapol iti panggedam, tanong mabayadam. Ha? Adda ka mo ilatan dito'y balay, anag meti ulda kam.
Mabalin ayamot ti kastao. Awanan kay tibain. Nagpadaan nyo launay iti panunot kadado na kan bakla. Anya? Anya nga rin ti maramida, kat awan mo't mga yab kanyak apakitang dana. Anya? Apay, uraya madya trabaho ti mang sapol king kapakay. Sika ti pa nagsapol, oh. Anya laki din na yan. Agulimak ka. Ta mga numapling man ng tilapayag ko, kat anya pa'y ti maipakul ko kan ka. Anya? Kal, kumusta anak ka? Ada ka din ni supay nga bayad na iti inutang na kadakayaw. Ay, masara nga ron, nanang. Awan mat. Awan kano kwartana. Anya, Ay, talaga asyak ti pagpungpungtutin na daya ang babae. Inton kwan ni boss ko lang aruden. ha? Makapasar, nanang. Iso lang aruden tin nakaotang. Kasla isopay tinatangsit. Paimantay kakman iti pagnakman na. Hala, bay amon anak ka. Urayom latan nga iso ti umay agbayan. Ay, saan, nanang? Sana mabalinti kasi nga aramidin na. Marwam! Ipos ko na talaga! Ubayak man bertaw. Ay, umay kayo lata. Ata. Nay, apay, day tasabong nga imot yaw. Ha? Kwa. Nakita nga mintipos ni baka mo, iti pisbaw. Kunak ano po now? Ha? Nakita nga mintimpos da akong dolain supeng kunada. Anya? Kunak laki din nupod na oh. Nangalakpay mo ti sabong o may kukumaitid ka na kayaw. Ay, salbag. Kung nakitak pa'y nga minakandila ti profile ni supeng. Iso ako nak ano po now? Saan tatang? Gapulaang day dyan iti utang na. Ina, pangasim man supeng. Yung kapayadan na nagiti kwarta nga inuutang mo kanibak lang. Uray pa unaam no isaw. Wan nga rod lang ay. Mababain na kung gapo iti impos na. Ingkan, itamoy laing. Ang mga no adun to pa iti umay at tao dito'y balay. Tamo lang aming kinatahikan. Kundi profile kan to mga minti kandila oh. Anya nga ita, ipagarup ti tao na natahikan. Ngam gapulaang magagamit iti utang mo. Salbag mo dato nga. Sorry lang kay. Sorry nga. Sige. Inako. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Nay, si kamot gayam panyang. Anyat gatangaw. Sa anak agumatang nana. Ha? At dala ko maumay ko sa ludsudan, nana. Ha? Anya dayta? Idi ngamin na minsan nga aldaw. At da nakitak alalaki ang nakatambay dito'y. Ay na, naggwapo ngamin, nana. Makuryosak lang, no anya tinagan na. Sino alalaki ti bagbagam? Ninistor nga ta. Jay ka dinatayag ang nagwapo. Wala na. Ay, Nestor gayam tinagan day, jay. Wan, isuda tagtrab-trabaho ijay balay da kapitan. Kasta ka di, nana. Kaya't yung asawan, construction worker. Wan, jaklam mo no taga-ano da. Kasta? Ay, sige, nana. Agyaman na, tanaibagam kanyak tinagan na. Nestor gayam tinagan na. Maibagay la unay tinagan na iti kinataar na. Among friend, aday nakitak idi na minsan nga aldaw ijay tersena ni bakit open. Ha? Anya day jay? Makan? Saan? Si Kakit Dimot. Adda nakita ka gwapo. What? One friend. Ay na, naggwapo si ka. Sika talaga. Dagiti nagugwapo lang ang lalaki ti sipsiputan. Si Kakit Dimot. Naggwapo nga rod. Ay na, masigurado ka magustuhan mo't dayjay no makitam. Kasla Daniel Padilla ti panagruprupa na si ka. Anya? Napan ko pa'y nga rod dinamag ni bakit openg. No anya tinagan na. Ay, Nestor ka no. Ay na, sayit ka talaga. Nakitam lang nga gwapo, agpapansin ka man nan. Agiramang ka.
Panyang, nagsapa ka mo dan? Papanang? Mapanak ijay ili, friend. Adaman mapan ko gatangon. Anya nga iti mapan mo gatangan. Inak gumatang iti lipstick. Anya? Pangusaram iti lipstick. Malamang, pag lipstick ko Oo na yan. Siguro, adamanan ipurpurmaam anya. Saan lang asiguro? Talagang adda. Ay na, nagwapo nga rod. Kasla Daniel Padilla. Anya? Asino ngay mananday ta lalaki? Secret. Diyak kayat nga ibagakan ka. Amangan noon na anak amang porma kan kwa na. Masigurado nga gusto ken kaday jay, Nestor. Imay na pay nga rod dinamag no anya tinagan mo. Ha? Panyang tinagan day jay. Kasta ka di, nana. Sapay la ko mga rod tam maranaak no umayak tumanin gumatang. Ay katwon awan dakas na. Balasang met ni Panyang, ken kunam met abaro kapay. Uwin, nana. Awan pa'y asawa. Nasaya at no kasta. Amangan no si kati kagasat day ja Panyang. Naklaki din no asino ti masabat ko, lampas-lampas ti lipstick na. Si kamod gayam Panyang. Da kayong matata. Imbes nga ibagayo anak ka pimpintas. Ngam kas nakit din ti bagbagayo. Kitpod no bait. Nagsarming ka kumaa, sakbay arimwar ka. Anya mo ti kasta alangam. Apay, adamanin purpurmaam, takas na tilangam no rumwar ka. Aywan tata. Adda talaga purpurmaak. Kasla Daniel Padilla ti rupa na. Anya? Iso ang mapanak ijay tirsena ni Bakit Openg. Mapan ko man i-display ti rupak ijay. Barang umay gumatang kat makita na. Anya? Ay, una yan day ta lipstick mo, si Panyang. Ha? Apay ka di, nana? Nagpintas ka di. Umapal kayo. Anya nga umapal nga ibagbagam. Naglipstick ka nga agpaisaw. Ngam lampas-lampas mo't di tabibig mo. Da kayo mo't, nana. Imbes nga ibagayo nga umapal kayo iti kinapintas na. Kastakit din ti bagbagayaw. Anya? Ala, agulimag kayo, nana. Nakababa inday tay bagbagayo. Ang mga nuumayan ni Nestor dito'y kat mangag na ti bagbagayo. Anya? Ala, saan kayon nga agan anya-anya dita? Ti kunak, agulimag kayon. Naimbag nga oras mo, ading balasang. Kastamit kan ka, manong baro. Uwin gayam. Anya nga minin ti madaydayaw anagan mo, ading. Ha? Ay, kwa. Panyang tinagan ko. Kasta ka di. Nice meeting you, Panyang. Nestor mo tinagan ko. Kasta? Naku na ni Nano Openg. Balasang kapay ka no. Ha? Ay, uwin. Pudno day na. Balasang akpay. No kasta, mabali na nga agdaton ken ka, ading. Ha? Kwa? Sure! Sure, Nestor! Ay na, agyaman aklauna ading. Awan ang yaman na. Kinuray saan ka pa'y anagdatdaton, itapay na ang aklonan kan. Anya? Sigurado ka? Wan, iso ang manipod ita, agayan ayatan. Imaya, tadaw may ko'y padamag kan kasuping. Ha? Anya manan? No pagsayatan, darasam, ibagamon. Sika talaga. Ibagamon ay nagbayagan. Amom, agayan ayat kamin kini Nestor. What? Wan, pudno ti imbagak. Agayan ayat kamin. Ibagbaga na nga agdaton kano kanya. Saan pa'y lang ang nagdatdaton? Inaklon ko na. Apay, kapoy. Ay na, unay day tante kinagarampingat mo si Kapanyang. Nanggigigil naman ako sa iyo, Panyang. Ti ko namkit di, umapal ka lang amin. Anya? Siya kumapa? Diyak lapatsin ngagbayag kayo, anya. No kasano kapaspas na nagbalin na da kayo, isumit kapaspas no agbreak kayo. Imay nga rod ije balay medical man. Kung naklaki din no anya ti umay na ibaga. Ay na,
O may nalagay may padama ka, duwada ka nun, iti dayja anestor. Anya? Kita man lang ti ugali na dayja a babae. Sayet na talaga. Amin na makita na agwapo. Pakitaan na iti motibo. Ti awanan bain. Katbay amon Anya ngay nga ron. Isumot ti ugali na. Inton ko, nagsangit-sangit tumanan no ibalik dayja alalaki. Katbay saan na bale? Tay sumot ti masaktan. Saan mo't adata? Apaw, talaga mo nga impos mo pa iti Facebook nga gayan ayat kayo iti dayja anestor. Panyang. Ay, katuan Talual daw lang tinapalabas, manipod agayan ayat kayo. Ngam impos mon, kat kanayon mo pa nga imay day, ay agasang manday ta. Siyempre ay ayaton mi titunggal maysa. Iso nga ipopos mi ada kami. Ay, awan lati amok. Kita mantikat niya, lita. 11 years da nga gayan ayat. Ngam nagwin na suwas dalat ta. Da kayon tulaki din. Hoy, bakla. Lawlawag akla nga. No tikat nyel kat awandan. Da kami kininestor kat forever. Understood? Da kami ti mangi paneknek iti kaadwan ti forever amakuna. Nga uray saan kami nga artista. Anya? Awan ti makapagsina kada kami kininestor ko naktumat. Panyang and Nestor forever. No ti Daniel Padilla ken Catherine Bernardo, ket Katniel, da kayo mo't apanyang ken Nestor, panis. Ay, oray siya. Nakitak dagijay impopos ni Panyang a picture da iti dayja anestor. Nabiit da pa'y anagamam mo iti dayjay alalaki. 5 laang nga aldaw tinapalabas. Ngam impose nakit din. Kunam lalo tawon mo tan tinapalabas. Wan nga raw. Uray po uton yun, nana. Saan nga agbayag dagijay? Amangan no awan pa'y ti makabulan kat agbreakdan. Kat makaammo matan Enton kwa no may tumanan dito itersenak ngagsangit-sangit takitaan na. Di na pa'y mat inamam mo jay tao, gapula ang tagwapaw. Kat, iso mo ti ugali na. Iso amak ka mo matan na iti biyag na. Oh, itay pa'y arita cellphone mo tikit kita Kikitag man da ito impos ni Panyang a picture da iti dayja anestor. Nakitak day na. Nag-commentak pa'y nga rod. Imbagak, asapay lang kuma. Ta umabot damot iti 11 years. Akas lakat niyel. Ay, jak lapat yan. Ni Catherine Topay, nakapimpintas in break da. Ni Panyang tulaki din, nakaslabiraro ko. Anya? Ibagak to man gayam na masabat ko. Dilagbay nga gipupos iti kakastoy a picture. Ay na, in caption na pa Nestor Panyang, forever. Ay nagraraman ti danga. Oh, anya mo dagijay ipopos mo si Kapanyang. Oh, apay akas sa tilangam. Rumbang kumaan naragsak ka. Adda nga ron kaayan-ayat mo. Very proud ka pa'y amang ipopos iti social media. Ay, diyan ka mo na niya tiramidok, Elena. Anyat kayat mo asawan. Panag ko na, kada kayan ayat ni Nestor jay lugar da. Anya? Nadlaw ko ngamin kan kwa na. Idi na minsan nag-date kami. At daw mawawag kan kwa na. Idi kwan, kinitanak pa yung umuna. Sana inidap di cellphone na. Kanamong ka di, babae ti wallpaper na. Panag ko na, iso day ti girlfriend na. Anya? Jaklakit di maklon na bilang tay break nak ni Nestor. Sapay ay ayat ko na yun. Aguuyong kan samot tan Panyang. Ay ayatok ngayon ka ibagbagamot. Nabiit kayo pa'y anagamam mo ngamin. Ngam inaklon mo nga oray saan pa'y anagdaton. Ay agasam manday ta. Ano ano i-break na ka. Ayan na jay ko nang nga oray awanan ti Katniel. Kat adalat na forever yun. Danga. Pasensya ka kuman, Panyang. Saan ka gayam nga ayatin? Anya? Naibagak lang nga ayatin ka. Gapulang iti iliw ko iti girlfriend ko. Nga day lugar mi. Kan may sa, mabisinak lang iti. So na ibagaking ka day jay. Awanan kay tibayin. Mabisin ka lang. Ngamsyak, kasta unay abustog ko idimbagak nga gayan ayatan. Unay ka, Nestor. Pasensyakan kunak manayin.
Lipatin nak, talipatin ka mo ten. Anya matanti gusto niya naramid mo, Nestor. Nabiit pa'y manipod na gamamuta. Nga mabiit matgayam nga agwin na swasta. Panyang. Manipod na gamamuta nga ginggayta. 11 days talang. Anya kamatan. Kas itinakunak itay. Pasensya kan. Gaputaawanan ti panagayat ko kin ka. Nay, apay nga'y ngagsangsangit kamot amagmag na, sikapan niya. Nay, ta sana sumungbat. Nagwin na swas kaming kini Nestor, tata. Ha? Manluloko matgayam tawanan bain. Hayunay kang panyang. Basol mo mutlang ano apay. Saan mo pa'y unay nga mamo di tao. Nga may ayatam kiday. Anya nga ita. Si kamaroon tiyag sangsangit akasta. Gun-gun na mapanyang. Amom, sikapan niya. Makapalik ka. Amom lang nga din ang nag-break kaming kini Nestor. Ngam kastapay lang tibagbagam. Notikat niya kat 11 years na kayo mat kini Nestor. 11 days. Ay na, nagmayat man. Kano lang, hindi bagam kada kami forever kayo ti dadya Nestor. Ngam ni, nasurok lang nga makalawas. Nagwinaswas kayo. Ay, makapal kayo talaga. 11 days sa panagayat. Naimbak tayo mabot pa ito 11 days. Anya. Ay, nagbayag. Sana 7 days, tano 7 days, isang linggong pag-ibig ko, mapanya. Awan pa'y nasaya at nga ibagam si kabakla. Ha? Di ta ka manlangan. Ay, makapanglo. Gatpod naman, makapailag ka talaga. Day tati maganab mo. Gapula ang tanakita mo adalangana. Apo, nagpapansin ka, sayot ka, danga. Jakmet nga namnamain nga dagayam girlfriend nang. Kat idi pala kumadamo ang nagsarita kayo. Sinaludsod mo, no ada ka di kaayan-ayat na. Si kamot ngamin, gapula ang iti excitement mo, nalipata mo dagita abanag. Anya nga ita, agsangit-sangit ka manan. Nagmayat man ti istorya ti ayan-ayat yu adwa niya. 11 days ko naman. No 11 years ti Katniel, da kayo mat, 11 days. Anya lakit din. Siguro, sayang mo't dagiti lipstick a ginatang mo. Agpa-impress ka laang kankwana. Sardangan nakman si ka Elena, nagpadaan nyo kinibakla. Awan pa'y nasaya at ng ibagayo. Namukla ko mga dagayam kayan ayat na. Jakla ko man nakiam-amukan ko na. Ay na, basol mo. Gapo lang amin tagwapo. Di ka nagsalsaludsaw no adda ka ayan-ayat na wano awan. Salbag day dyan, Nestor. Pinasakitan na lang ti puso Enric na. Sayang dagiti lipstick kas kada ado apagpapintas asinay sayang ko. May in love lang ang kanya. Hanggang saan ba? Ay, salbag ka talaga. Anya, Awanan ba inday dyan lalaki? ay kat anusam awanen ti Nestor ijay balay da kapitan. Nagawi doon, kakailiw na kanaw ti girlfriend na. Anya? Iso asaan na ka nga ay-ayatan na ijay. Adal day takan ka, ano adda ka ayan-ayat mo, saanan anas kan pa'y nga i-post, wano ipanakal iti social media. Iti kasta, no ag-break kayaw, saan ka unay ang masakitan, maawatam. Nana. Naimbag kumamot, no imabot iti makabulan ti ayan-ayat ya. Anya kat ta 11 days ay na, makapaulok kayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Anya matanti kastaw. Ha?
Apay nana, kaslat na nalipatan nyo Nalipatak nga raw, te ginatang ko nga itlog. Ijitirsina ni Bakat Inga. Ay, aniyamot ang tikastoy, aya. Kinakabaw yu iso akasta. Mas daaw kayo pa'y laang mataya nana. Ha? Una na, kinakabaw yu dayta, iso atila maliplipatan yung. Aniya? Naimbag lakit din ata di yung malipatan ti umangas. Ayawanan Aniya? Kun kunaklaan nana. Sige inkayon. Sublyan nyo, di nalipatan yung itlog. Ang mga nuintarayin, di tumboy ng awan itlog na. Aniya? Apay mo, takinatawaan ni Bakat Silang. Gapulaang iti pan nakalipat na iti itlog aginatang na. Kinatawa si daan na lang arudan, malipatan na pa. Anya? Una yan na kinakabaw. Iso an na ibagakin kwa na, an na imbaglakit din, tadi na malipatan ti umangas. Tano ultimo panagangas na, kat makabawan na, ay sos, jakla amon. Anya? Awanan no malipatan na pa iti umangas. Awan ton ti asawa nila kain na. Ay unay kan? Oh, pudno matibagbagak kumare. Mabalo nila kain na di na oras no kasta. Nagalas at talaga ti ugali da di apurita. Uyawin na amin na makita na. Ha? Apay anak ko ng dayta. Kitwin amom ka di. Kasta unay ti panangkat katawa na kanila kay Pidreng. Kapo kano taagkabaw. Anya? Win mare. Iso tinaibaga ni Mari Lucia kanya. Kadi na minsan na nagsabat kami. Nakauy-uyaw mo tanday jay ako marita. Kat no oray ni Bakat Silang. Uy-uyawan na matlaang. Gapo iti kinakabaw na. Anya? Agasam, imbaga na pa'y kanaw. Nga amangan no malipatan pa'y ni Bakat Silang ti umangas. Nagalas at talaga ti ugali na. Kasta? Ayun na yan. Paiman tamaranak la daya apurita at tibabag ti awanan bain. Sana nasayada dya nga aramidin na. Hoy, si Kabuyong, nga asawa ni Purita. Nasayata na sabat ka. Ha? Numabalin, bagbaga amam mo ni Purita nga asawam. Ibaga, masaan nga umanuyaw. Anya? Apay, saan mo ka di nga amo nga uyawin na dala kay Pidring kan bakit silang? Gapo iti kinakabaw da? Ha? Ay di ka man ha. Kasla saan ka mamati, di bagbaga ka. Inton kwan, tinumpa ka lang arod, ha? Ha, salbag ka. Pasensya kan. Ay basta, ang sabi ko, sabihan mo ang asawa mo. Pag ako nagalit, ibabaon kong buhay. Understand? Anya? Anya, kasta ti imbaga ni baklakan ka. Ha? Kunamit lano. Apay ngamin ang masapol pa lang aguyaw kaya. Apay uuyawin ayat agkabaw. Katuan mat. Bakit kan lakay da ngaminan? Isong agkabaw dan. Uray si daan da, malipatan da. Ay, naimbaglaangan, tadi da malipatan da giti asawa da. Anya? Ay, makapailak at talaga. Hoy, Purita, di ka man naguyaw wakas na. Apay, anya ti panag ko nam, saan ka abo makita ya? Saan mo mapadasan ti kasjay? Ay, pulos, duro. Jak to pulos mapadasan ti agkabaw niya. Ubingak pay, ken amok akas to'y latan ti panunot ko, nga uray bumaketak to, boyong. Anya? Apay, amom nga raw, di masakbayam. Amok ta sa anak nga rod nga agkabaw akas kadakwada. Pumanaw ka man dito. Awan pa'y serbi makasarsarita. Pumanaw ka. Ang mga nusyak ti makalipat nga asawa ka. Kita niya pa ti maramid cooking ka. Anya? Pumanaw ka, no di mo ka ti makaraman. Pangasay. Ay, abot sa tigastaw. Apay, ay, abot sa babirukan sa tukosaw. Ay, salbag kinay. Nay, apa yung tata? Inay kayo pa'y apalpaliiwan. Kas kailat turumpo atayak. Ha? Anya ayat isapsapulin niyo. Ay, tayo man salbagan tukosaw. Una yun akinakabaw day tata sursurando. Ay, una yan. Day taman ang tsukos dita ulo yaw. Hay! Ha? Ay, huwag ang paisaw. Ay, bero ka kaberaw. At damo na kayam na sa ulaw.
Ay, salbak! Ayawan mo si kaalakay. Mapan at talagang ti kinakabaw mo. Aya! Makapaulak kayo mo. Talaga asaanin ang malapdan ti panagkabaw yaw tata. Ah, Hay, awan mon alakay. Agkabaw kan at talaga. Ang mga no ultimo nagan mo, nalipata mo, gapo iti kinakabaw mo. ay, nagalasa talaga ti ugali. Daya purita. Nakauyaw. Ikawan, uray siyak. Inuyaw na nga agkabawak ka now. Kasta ka day. Wan, nagmayat nga raw, di pa nagkatawa na manguyaw kanyak. Ay, yan. Kung naglaki dito sa klang, sinuyaw na niya babae. Oray si kagayam. Ay, saan lang adatat inuyaw na? Ado tayaw. Ah, Amom ka day, nga uray nila kay Pidreng, inuyaw na mutlaang. Uray ni Bakit Supeng, inuyaw na mutlaang. siyawanan ba na babae? Tawanan ba na talaga Kunam lanwag na nayon akasjay ti tawon na. Iso pa ya? Ay, sapay la kuma. Taintun bumakat. Di na mapadasan, tikas iti mapadpadasan tayo ita. Itikas jay akina uyaw na. Di mo amua talaga ti agbainan niya si Kapurita. Ne, apayakas tamad ti tabas ti dilam si kabakla. Wina, kaputaday talaki na alas ti ugalin ti madamdama kita dito'y barangay tayo. Kinsan lang nga dito'y ayan tayo. Limabas pa yan, naging kay Jay Ili. Anya? Hoy, sika kisayaman day ta ugali makinamanuguyaw mo. Ultimo babakit kin lalaking agkabaw, katkatawaam kit di. Nita, Day tamad lagayam ti bagam. Anya aya ti parikot mo no kat katawaak ita, Kat saan mat asika? Manakibiyang kamot. Sika ti salbag. anya? Uray sikan sa mga min kaagkabaw kansan. Iso akas talaunay ti panangisakit mo kadakwada. Anya? Maliplipatam samet alalaki kalapta. Ha? Agbibisin ka na pintas. Kat sabali mo't laang day ta iduldulin mo. Ay, tiwanan ba Hoy, sumardan ka na. Ang mga nudyak malapdan tirik na kay na matumpa ka kung nagtumad. Oh, kita kabaw ka talaga. Imbes adumanog ka, ngamtong pa kung kunambatan. Hoy, lalaki kalapta. Saan ka babae? Tapnumang tongpa ka, may sakamat akabaw. Ay namare, bay amon. Agsakit laang ti ulom nga agpampanunot iti dayjay apurita. Ay, sa bagay mo di Bika, ito animal si Kanga. Uray po utam, nakarkaron to ti kinakabaw na dayjay a babae. Ay, sapay la kumaa. Tapno mapadasan na no, nya tirik na ti makatkatawaan. Awanan bain a talaga dayjay. Ha! Sa bagay, noan niya ti araramidam iti padam a tao, nasaya at manwan no saan, at dalata supapak na. Ay, trolalo. Totoo yan. Isu abay ang laang mare, panawon ti makaamukan kwa na. Imbaga magkinggan ba kahit agumatang kay ti bugong. Kung di ka magimatang. Wan kayam anya. Kasanuwa nga makaluto iti pinakbait no awan ti bugong na ginatang mo. Unay kan. Inyunay-unay ko itay sakbay ka mapanidya palinggay. Nalipatan mo Wan nga agpaiso. Jakmet lang nalaglagipan. Aday ta, agkabaw ka miteng. Uray maminano nga ibagakin ka. Malipatam latta. Salbag ka. Ay sana kang agkabaw, buyong. Di mo ibagat ikasta. Nagkabaw kan. Nita ulitan pay lang. Kaya't mun sakit ti makaraman, Di ka makapungtot ta si katinakabasol. Anya? Aday tanti kinauy-uyaw mo. Agsubsublimot lang ging ka. Ay na, sapay lang ko ma. Tasaan mo to ang mapadasan, tinakaro a kinakabaw. Naklakit din, no asino ti nakatalikod ako manudkod. Si kamot gayam mare. Ni, si kamot gayam kumare. Wan siya nga rod. Ay, una yan ti kastoy ayang. Ne, apay ngay, may samod ay ta tsinelas mo. Napanan ngay di may sa aparis na, imunan? Ay, nalipatak nga rod kumare. Ay, una yun. Jakmet lang nadlawon nga awan chinelas da ito may sasaka. Anya? Ay
unay daytan akin nakabaw mo, kumare. Hoy, sa anak akabaw niya, nalipatak laeng, ngem sa anak akabaw, maawatam. Kat apay ngay, makapungtot ka matang. Anyakit din akabaw, ngay bagbagam, nalipatak laeng. Ala, pasensya kan kumare iti naibagak Ala, agsubli ka nga ron. Ingka sa pulan, ti may sa tsinelas mo. Amang ano sa bali adalan, ti sinurot na. Noan niya launa ay ti pampanunutan ni Purita. Makapaulak man day tanga inbagam Sandra. Pudno ti imbagak kada kayo, nana. Nalipatan na ti may sa apares ti tsinelas na. Nakaadayon, idinapansin na nga awan. Ay una yan. Bakit akaon? Kanagkabawa kaon. Ngam awan pa'y napuutak, analipatak ti nagtsinilas. Bunga na jayin ati kinauy-uyaw na, nana. Uyawon nan tumot ngamin amin nga adakabaw na. Anya ngay ita, nairaman lang nga raw. Ay, hustaw, tapno mapadasan na no kasano ti agkabaw. Tai sumamma ti katawa ak no masabat ka. Wan anana, tapno maamiris na asaan anasaya at ti panaguy-uyaw na. Kas na ni Purita ti masabat ko nakasukat, ken nakapostura. Adan sakit di pagnana ti danga. Si kamot gayam, papanam. Awan bibiyang mo no sa dino ti papana, laan. Na, nagalas mo ti panagsasaw mabigbigat. Kaya't mon sakit di bigbigatan kay ti tungpa. Nagsayati sa ludsod ko, kas takit di sungbat mo. At the birthday, amapan ko atendaran ijay ile. Apay, umay ka. Ha? Anya? Mapan ka umatinda iti birthday? Kasati kawis mo? Ha? Itay adayuwak paiking ka, kunak no nagpintas day takawis mo. Ngam, nagpintas met kindi. Ngam, kasladan sa nalipatam Ha? Anya ti bagbagam? Look at yours, Mare. Kasladan nakabawam. Ha? Ay sus, walang paiso niya. Nalipatak mo itong tinagbrasik na. Ay na, awan mon Purita, agkabaw kan. Awan pa'y 50, ngam kastanti kabaw mo. Kasano nagtawon ka 80-60, di nakarkaron, baka wan to pantimon. Salbag ki diti kastoy. Ay, salbag talaga. Ne, aping agong ungot kalakay. Addan sa nakaapam Awan ti nakaapak. Amom, no niya ti pagungungtak, Sika ti makagapaw. Ha? Ne, anya ka din day tangay Ay, di ka malaging diday. Salbag ka giday. Amin mo't ti napapanak, sika ti pagsarsaritaan da. Sika ti tapik, dagiti tattao, dito'y lugar tayo. Ha? Apay, pudno, anapang kay Jay Ilay, ngawan underwear mo. Isaw, ti bagbagada. Nakita na kakanong, agkayang-kayang, nakalugan iti tricycle, ngawan underwear mo. Kani di manin na minsan, ibagbagada ngawan kanumanin bram, arimwar. Ay no, nakababain ka, Purita. Ay napasensya ka lang kumanlakay. Nakabawak namin. Dahita ti maganap mo iti kinamanuguyaw mo. Salbag ka, bakitan? Umpay 50 mong kastan ti panagkaba mo. Nung nakauyaw kanto mga ming. Lakay. Mangibabain ka? Malipatam amin ay. Dagitapay mo abanbanag, malipatam, panpanti, brabra. Wan lakay. Ikarik sa anon ang maulit ay. Karik nga. Aramidam, sa mo ngay karik-karik. Dayta, ti adal king ka. Iti dayta panagbakit mo, sika, Purita. Ha? Saan nga minanasaya ati aguy-uyaw? Nang runa, kadagiti agkabaw. Kita man ita, nakarkaro pa yan ti kinakabaw mo, ngam dagiti uy-uyawam. Ha? Napiyapay kadakwada adi da malipatan dagi suot iti underwear da. Ngam si kangay, nalipata mon. Makitkit, ay apaw, nagaramid ka iti unforgettable history dito barangay tayo. Si kakit di mo. Kit po numat, saan ka pa yung unay abakat? Tapno kastan ti kinakabaw mo. Amom, na niya ti awag dita. Karma, Purita, karma. Ha? Iso nga imulam dita panunot mo. Asaan anasaya ate aguy-uyaw. Ta aming nga raramidam, agsublikin ka. Maawatam, danga. Uwan kumari. Kat bakawanin na kumangga po iti panaglablabos ko. Pakawanin na ko mga. Ay, sana siya ti pagkidawam iti pamakawan.
Ingkagkid daw, iti pamakawan ka na ganyan babakit, kan lalakay ngayon uyuyaw mo. Mabaina. Mabaina nga. Anya ti amom, no kalpasan ti panagkid daw mo, iti pamakawan, kit iso mo ti panakapukaw na iti panti, este kabaw mo. Iso mapankan, salbag ka. Nakuyuyaw kan tumang ameng. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Amo ngay mare, damag ko anangabak kano ni Darwin idi kalman. Kasta, kat manungan pakan na. Ay na, makapaapal nga rod si ka. 200,000 kano ti pangabak na. Agasam, nagdakkel ngamin ti tayana iti huweting. Agasam! Hay, sana all ko nakmanan. Wan nga rod, datao pa'y amamitlong agtaya iti may saal daw, di pa'y mangabak mo. Isupay ngam adan to, mare. Mga baktan tumit. Saan pa'y nga ita? Ay wana, huwag mawalan ng pag-asa, ako na dagiti Tagalog. O mare, adda ka din numirom at hayaan para inton rabi Ay, adan na, mare. Sakpay ti kunam. Nyig mo nga rodan, tama pa nakagtaya, itamot laang. Oh, atoy. Sa nga gasot ti tayak. O sige, wala, umay ka. Umayak sa ngagpayso Ay, uwan man, mare. Urayon nak. Agpulasak laang tadwa taamapan. O sige, paspasam, taamangan no saan tama abutan nila kay Pidreng nga agpatpataya. Oh, anya, titayam luseng. Dahito yung kanyak tata, duling amasikog. Ha? Nangalala, may iti ta ano, miram. Adda nga minasabat ko itay bigat, duling amasikog. Isu nga, isumutan at inumirok ita. Sapay la kumata, isu ti rumuar. Kitwin sapay la kuma. Kahit si kangay mo milang, anya mo tinumiram. Kwa tata, 24:36. Day tamot kanyak. Oh, atoy, sa nga gasot ti tayak. Ay na, nagdakalangay. Ay, wala tata. Iti kasta, no mga bakak, dakkel mo. Ay, kawin na. Sige, ibati kayo pa'y. Inak pa'y agpataya ijay daya. Anya kamutin milang. Amom nga dain saang mo na po'y. Ngam pinanawam, gapulang iti panagtayam iti witeng. Ay na, pasensya kan lakay. Jak mutin na lagip nga addain saang ko. Ay na, kinaad-adik mo iti witeng. Ultimo isaang mo, malipatan pa yan. Unay mo dahi tanga ugali mo. Ala, husto ka din lakay. Sana balay, tanumang abakak kat mairanod ka. Mano atawa na yung agasawa ta. Ngamawan pa'y napuota ka na nga bakam iti witeng. Anya, ay unay kan. Nangabakak mo ididwa ti tawon ni Luis nga anak ta. Malagi pa pa'y mo dahi, Mike. 2 tawanan ni Luis iday. Mano tawon na itan, inamain. Upat atawanan tinapalabas, aging gaita, dajay lang tinangabakam. Anya? Numariknam nga awan swerte iti kakasta asugal, isardeng maun. Saan kumama akasta, taya ka taya. Agsaysayang ka lang iti kwarta, No day itayam iti inal daw, kiinggatang mo iti sidain, di nasaysaya at pay, nabsog ka, Si kamo gayam, Darwin. Mangtad kamutin ay iti balato may. Wan nga rod, naimbag pa'y kan ka. Dakkel man ang tinangabakam idinaminsan nga aldaw. Swerte lang mo daw. Kat, ikan na kami mutin iti pagtayami. Anya ti amom, no ti kwarta nga itad mo, kat iso mo ti pangabakan mi. Malala. Antaw ti sagdwagasok kayo. Ano sa inyo ata, dahi talang ti may tugaw. Ay na, agyaman kami unay. Mala, umay kan kumare. Inta sa pulon nila kay Pedring. Inta agtaya. Nay, apay. Saan kay kadipay nga agawid, Los, Milaing? Saan pa'y nana? Urayon mi pa'y no anya tilabas. Anya? Saan abale? Tagawid kami matlaang madamdama. Ay, una. Agur urayang nagiti asawa yaw.
Bayan nyo nga aguray da, nana. Adda kami laang mat dito nga agururay iti labas. Saan kami mat anapan naglalaki? Anya, ay sabagay mo't kit di Mala urayan yung around. Sapay la kumata dagiti numero yo ti rumwar. Ay, anana, mangnamnama kami. Apay talaga kadi-adimon maliklikan day tabi siyam, si Kamileng. Ha? Anya kamot tay. Sumangpeta ka naggapoy bangkag, siyak pa lang mitaglutaw. Kas kadagin na, iti panganan tayaw. Kwa... Day tamot ti nagtaytayalatan iti witing tamam nga ramiday. Di mo pa yan masikaso ti anak ta. Gapulang iti day ta, witing. Pasensya ka la kumanlakay. Saanin ang maulit pa eh. Saan ang maulit pa nga? Inton bigat, agtaya ka man ay. Si kamanan ti mospang tuwala iti tersina ni bagit openg amang kita no anya ti labas. Ala, huston lakay ko naktumod. Huston nga? Huston! No mga baka, mairanod kamot laeng. Anya? Kasta unay apungtot nila kay mo kan ka, di rabi eh? Awan nga rod. Kunamlan no saan ang mairanod no bilang ta mga baka. Una yan dayjay nga asawam. Wan nga rod. Iso siguro nga agmamalasak. Sa anak ang mga abak, gapuken kwa na. Ha? Katuan, inuras-uras mo't ngamin nga agsasaw. Kat ibagam ngamin saan asuman na makamalas a talaga no kasjay. Naimbag ka pa'y paray. Kanayan na may padamag dito barangay tayo, kanayan ti pangaba mau. Ha? Ay, sa mga paray. No maminsan, mga abak. No maminsan. Ay, kawan. Kasjay lang na ita. Sugal ka nga rin paray. Huwag makidiya. Naimbag manggang ka paray. Saan ka maawis ng agtay-timiting? Ay, awan paray. Sa anak ang naisam iti kakasta banag. Ure niya klase ti sugal. Ay, nasayaman paray. Kasla baliktan mag. Saan ka na isang nibaga mo? Kasla ipatay na no, saan na makatayo? Ay, nakunamon paray. Podno day ta nga imbagam. Iso na lang da, kasla awan pa'y nadamag ko. Ano nga bakan na? Day ta nga rod kay. Awan pa'y paray. Iso nga ibagbagakin ko na asardingan nan day ta panagtaytaya na. Awan lat ta. Na ito lang na talaga day ta. Waiting nga day ta. Mga anay! Mga anay, kunak! Na, takas lawan dingdingin na to. Kalkalagmanan itiwiting to. Mga anay! Ha? Ay, agsasao kagayam. Ay, salbag mo dato yan. Itayak pa lang, sumanawa, mga anay. Inakayaban di anak tang. Tamangan tayon. Umday tamo lag, sumsumana ter, aramida mo. Kwa, pasensya kan lakay. Kalkalagak ngamin di nakitak itay abanyas ije kalsada. Anya? Maalamangan kayo latan. Mga anak tulatan no mabisinak. Ag sumada akman pa. Anya? Nay, apay ngayon paray. Si kamot din tinaglabla iti kawasyaw. Ay, huwag paray. Di mo nga minagawid ni Mileng. Nalabsang itay jitirsina ni Bagay Ubay nga nakatungaw. Kadwa na ni Laos. Kasta ka day. Amok nga rurahin damanin nun niya tilabas, paray. Ay, unay mo day dya kinaadik day tiwiting ay. Malipatan dandag iti trabaho na dito nagtipalay, paray. Ay, bagam mo ang amin, paray. Nalabos unay na dya nga raraminin na. Mabanbanog ka na nagkapuy banggang. Si kaki din taglama, paray. Ay, huwag nga raw. Mabalim mga agtalang. Kalpasan na, agawid ang. Sa nakas di nga urahin na nun niya tilabas. Kaslawang pamilya. Ano kasi, pare? Ay na, sayang at talaga. Sayang at talaga, maray. Napungkit ti salbag atayak. Ha? Agasam, 7:10 di tinayaak. Ngam 7:11 ma, trimwar, ay salbag kit day. Agmamalasak at talaga gapo iti asawa. Sumanao nga minukas di nga amuna nga imayak nagtaya. Rurud kon. Kat, anya ngay nga rod. Talaga siguro asaan aparakan ka. Ay, sayang at talaga. Napungkit pa'y laeng. Sayang. Ano talaga asaan kang agbalbali o agsina talangay? Nay, anya ka din day tangay bagbagam. Marurudak lang arudan. Kastapay lang magtipasungad mo kanyak. Ha? Marurudak gaputan na pungkit jay tayak.
Iso nga agmamalasak gapukan kakag. Anya. Sa uka ngamin asao tunggal mapanak agtaya. Iso akanayon ang mapungkit. Anya. Sakpay lang mo ti pabasulan may. Basol mo talaga. Masigurado no saan ka asumanao, mapadasak kumamot ti mga bak. Anya. Sakit din ti karitam iti sina. Ay katuan na. Tapno awanan ti malas iti biyag ko. Anya? Naiturod mo ana ibagat ti kasta iti asawam? Ay wana, sakpay ti kunam. Ha? Iso asa anak ang mga abak gapuken kwa na. Saan mo't siguro akasta, Mare? Si kakit di mo't. Iso ako nakankwana. No siyak ti karitan na itisina. Ay katkayat ko ah. No agsina kami. Amangan no isumutan ti panangabak ko iti waiting. Anya? Diyak kayat ti panagsasauna kanya. No kasdi nga amuna nga imayak nagtaya. Iso nga amok nga iso ti malas. Ay awanan Mare. Awanan na talaga. Ha? Apay, Mare. Anyat sang sangitan. Pimanawan ti asawa. Intugot na pa iti anak may. Anya? Sumangpata kay balay may katawan mo't dagiti kawustan. Amang ano adalaang na panandaman. Saan maray? Ang mukha nagawid da ni Jay lugar da. Kasano daytan, Mare? Kunaklakit din no ang angaw na lang Jay bagbaga na sinaanak. Ngam pinaypaiso na matan. Anya? Ayawanan dagiti agamak maray. Pinanawan da kaon. Mabainak matamang surot kadakwada ijay lugar dano bilang lang. Anya laangan ti may bagadag itinaganak na kanya. Nakababay. Oh, Mileng. Anyat numero. Awan pa'y tata. Sa anak pa'y ngagtaya ita. Ha? Nay, itaman pa'y. Aging ga akabaulak asaan ngagtaya. Liklika kun talaga. Anya? Gapulaang iti day waiting. Pinanawan nak dagiti agama. Ha? Ay, saan mo't adakas ti agtay iti witeng, Mileng? Iso na lang, tapanunutom kumamit iti trabaho medyo balayaw. Sana kasta, ano agtaya ka, kit dito'y kalatan naging gamamwam no niya tilabas. Ha? Mabalin ka limit ay ati kasta. Ada asawa, kinanak mo. Di ka maasikaso ida, kapulang iti katatayam iti witeng. Malahos ton tata. Naplang tilapayag ko. Anya? Mapan ka ijay lugar dalakay mo, kumare? Juan Mare, iturturad ko ti mapan. Uray amok ang nakababain. Ha? Manumaten alawas nga awanda dito'y balay. Kailiw kumaten ti anak may kanti asawa. Ne, nakaskas daw ah. Si kakit di mo't Mare. Naamiris ko anapatpatag nga amang ti pamilya. Ngamday takwiting aday ta. Ay, Katuan mat ngamin. Kunam kanyak tadadakkelan dagiti anak ko. Kan saan apaasikaso ti asawak. Isu amabalin nga agawidak iti anyaman nga oras akayat ko. Ngamsi ka ngamin, surot ka kanyak. No kunak nga agtambayak pa'y makitambay ka mat. Anya ngay ita, si kakit din ti pinanawan da. manipod ita. Jak kayaten asublyan day ta ahuiting, Mare. Awan na sayaat nga ipay na itibiyag ko. Nagsaysayang aklaang iti kwarta. Ay, salbag. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Kasla na unag ti pampanunutam pare. Ha? Itay pa'y aday ta cellphone mo tikit kinang. Kita agman da ito'y chicks itipis mo, pare. Ano? Chicks manon nga. Nagpinda ka. Ay na, nawan la asawak. Armag ka talaga da itay. Ay sus, si kakit di mat pare. Inton kwan, maamuan ni bakit mo. Awan mo lang arod. Awan bibiyang na da pare. Awan maaramidan na. Saan nabalit na saan kumot nga isukat? Nayon naklaan. Ay sus, si ka talaga pare.
Day talaki na babairong manin ti pampanunutam. Anya? Oh, apay, awan ka diti panggap mo amapan mangan, itay kapay anak uldag dita. Day tala cellphone mo tikit kitam. Mga anak tulat ta ka day, na mabisinak ba kay? Anya laki din na ya. Nan, kitak man day ta cellphone mo? Ah, Ha? Anyaga po kita am ti cellphone ko. Kajak mo, bibiyangan ti cellphone mo. na, siguro adda ilimlimad mo niya. Anya nga ilimlimod man nga ibagbagam. Ti cellphone, private agamit da ito eh. Sana mabalin na kitkitaam no niya tilinaon na. Nga uray asawa ka pa eh. Anya? Mawatam ti kahit ko asawain. Privacy bakit? Privacy. Anya? Dinak man privacy si Kakardo. Maamwak laeng nga da sa baling aramida, ma? Ha? Makitam ti saan mo pa'y anak kita. Si kamot gam di masabat ko, Gina. Ay, long time no see ah. Kumusta ka mo tingay? Ayos na tamat. Kaasi ti Apo, agang ang sakpay aging gaita. Ha? Sika talaga. Nay, kasla si Mixi ka. Ha? Ay na, agyamanak manong kardo. Siguro, adamot yung boyfriend mo niya. Wino, awan pa Kwa? Awan pa'y boyfriend ko, si Kakit Dimot. kasta ka day. Anya nga minan tinagan mo iti Facebook? Kwa? Gina Ganda. Dahita tinagan ko iti Facebook, manong. Agyaman na ka. I-add ka man. Kahit pangasi ma, tayaksip mo ti friend request ka. Sure, manong, i-accept ka. Paray, aday bagaking ka. Amom ngay, nasabat ko ni Gina idikalman. Ay no, pimintas sika. Oh, Kung saan lang nga pimintas. Dapay asim mixay. Ay no, uray la agtid-tid dagiti katay ko iti nakita. Ay si lingit ka, kunak ko ma. ay una yun pare. Kung kunak lang pare, ang mga no, ibagam tuki di ka ni bakit ko. Narigatan. Kahit nagsarita kayo kini Gina, idinasabat mo. Ay muna. Hapay, kapaw. Tinamag ko pa ya, tinagan ti Facebook na. In-add ko. Isa friends kami. Nagpartakan. Anya lakit din pare. Ket when apay kapaw, ikunak manayin. Nagsiksya talaga ni Gina pare. Makapakatay. Anya? Amamom ka din ni Gina, mare. Ha? Asino ay Gina tibagbagam? Asino pa'y kuma? No sana ni Gina nga apo ko tin bakit ising. Awan, amok day jay. Apay ka day. Ay na, saan may kidya pa nang ipapan? Ngam nakita nga nagiti comment nila kay mo iti Facebook na. Ha? Win mare, abay saan mo nakita? Ay, jakmet ngamin nag-open iti Facebook iti manungal daw. Busy ak ngamin iti anak ko. Kita ngamin na. Ay na, di asawam. Kas labaro no kas di nga ag-comment iti post dagiti babae dito lugar tayo. Ay, mabit lang o adtoy, kita Kita day tani. Wan ngagpaiso. Kan apaw. Oh, mas daaw ka? Isa ti numero 1 ang ihahart iti post na day a Gina. Kung saan lang ani Gina. Ano ti babalasang nga ihahart na ti photos da. Anya? Sapay tunggal makitak ti comment na kat wow sexy. No saan wow ganda. How to be with you kung kunan na. Ti awanan ba in alalaki? Ha? Ay. Payman? Kastagayam ha? Jak ngamin nasangsango kat tinagop open. Bayam tapaliiwak daytang friend. Nasaya at tadakan. Sika, wow sexy. Ha? Anya ka din day tang ibagbagam mo bakit? Na, ang pamarang kapay lang awan amom, ha? Awanan ka itibain, salbag ka, babaero ka. Ay, anya ka din day tang ibagbagam aya. Nakitak dagiti comment mo, kan heart reaction mo iti post dagi babae dito lugar tayo. No babae ka kuma, kat sayat, garang ganjang, garang pingat. Anya? Awanan ka itibain. Awan lang arudan maitultulong mo dito balay. Awan lang arudan trabaho, maaramid mo pa iti kasa. Anya lang ti ibaga dagiti tattao ang makakikita iti i-comment mo, ha?
Di ka agsan na ay, tanga mga no ikugtar ka itirurod ko. Alaw, Stone, bakit? Saan na maulit pa? Pay, naan ano day tarupam si Kakar daw. Ha? Siguro, tinungpa na ka ni bakit mo aniya. Ay, huwag nga rod, nana. Kasta una, panagtungpa na kanya kidirabe. Kat, ada siguro basol mo ah. Awan mo, nana. Simro lang, ti kwatit na. Ahaw, Bumagtake. imposible atong paan na ka ni bakit mo, nga awan gapaw. Amangan mo't nga men no ada babae. Ni nana mo. Ada na damag ko kat. At tila ka no ikumkomment mo itipos ni Gina nga apo ko ni bakit iseng. Ha? Wow, siksi ka now, ti ikumkomment mo. Sakot, ada pa'y karo ti emoji na nga agdildil pat. Ti awanan bay na bakit ay. Amo na pa yung nagitiimo jay. Ngagdildil pat. Kasla da ibagbagam. Ha? Ay, kwa, awan nana. Awan ibagbaga. Apay-pay lang nga mas daw ka, no naamuan ni bakit mo. Ang mga no nalipata mo at ti social media, kat awan ti may limlimad, pare. Uwan nga rod, pare. No asino nga ti chismosa nang idanon keng kwa na. Sarda nga mga minan, pare. Itikas na, awanan ti parikot. Ay, sana mabalin, pare. Magusto ka talaga ti kinasiksi na Gina. Ano? Sarda nga, ti panagkom-comment ko, itipos na. Ngam kachachat ko, may. Ar magi di pare. Kanya tamo, no bumigay. Ay sus, pare, sika talaga. Numaamuan manin ni bakit mo dayta. Diyak lakit yan mo. Ay na, nasaya at na nagsabat ta, sister. Oh, Gina. Kumusta? Talaga pumimpintas ka, ah. Pumimpintas ka talaga. Ay na, pagyamanak unay. Adaman sa ludsudak kan ka? Ha? Anya dayta? Pudno ka di? Anagsina da manong kardo kan ti asawa na? Ha? Nagsina? Wan, kanayon nga min agchat ni manong kardo kanyak. Kinapudno na, agdat-daton nga rod kanyak. Anya? Kanayon na nga ibaga, anagsinadan ka nung agasawa. Kanti pa kaalakak, among ti kunana, adda ka no kanser na ni bakit na. Iso nga umadani ka nung mutlaang ti ipapatay na. Iso nga iad-advance nan ti agaram iti kasukat na. Anya? Ti awanan ba ina lalaki? Pudno ti ibagbagak. Ang mga no ibaga mo aglaslas tugak ah. O, aday o. Kitaam, dagito iti messages na. Nan kita man? Ha? Uwan nga agbayso. Ay na, siyak ti mabisit kinkwana. Alaman, screenshot man amin day chat na king ka. Isin mo kanya kiti messenger. Tapno day pakita kini bakit na. O sige, ibagam tuman kini bakit na tabagbagaan na. Tapno saan akas jay. Kaasimot ni bakit na. Adi na amu ti ar-aramidan jay awanan bain nga asawa na. Nagsapakamutin nga imay dito'y balay, mare. Itaman tay. Siguro, awan ka rin iji balay mo. Iso ang nasapa ka manin nga imay dito'y. Ay na, nakunamon mare. Awan na talaga ti kapig iti balay. Iso nga imaya. Unay kan? Alam, ipaburag ka man iti kapita. Tagkapita mare. Tadaman tinapatag nga ipakamuking ka. Ha? Anya day ta? Alam, ipaburag ka na. Tagkapita. Tapno ganasin tati agunget adwa. Anya? Kastoy ti mapan na i-chat kin ni Gina? Uwin mare. Screenshot dayta. Iso nga imposible adi ka pa'y lamamati. Tiawanan bain? Puskulro pa lalaki? Ay no, agasam man, taimbaga na pa'y nga dasakit ko, kat umadanin ti ipapatay ko. Kat, anyangay nga rod. Napagklan mo't ababaero ti asawa. Ay, makapa-stress! No, hindi kat wow siksi lang ti kumkumit na kadagiti siksi ababalasang. Saan itan? Ibaga na pa yun nga umadanin ti ibabalon na. Payman day di alalaki, sumubsobramatan. Ikam ang amin ti pagnakman na mare. Di nala panunutin ng ti anak yo. Ay na, puday di akardo. Napagkla na babaero. Naimbag ko na tananakam ni Gina. Tadi na tinutupan. Ay no sa bali lang nga babae mare. Ang mga nuawanin ti asawam.
Matanagan ak pare. Nag-chat ngamin ni Gina. Ha? Naku nana, nga amo ka nun ni bakit ko dagiti chat ko king kuha na. Ha? Kasano ano pasamak dito? Imbaga na kanu kin ni bakla. It amo mo tinadya bakla. Napagkla na chismosa. Amin ang mamon na idanon na kin ni bakit ka. Amumatan ti chismis, pare. Nagbiit nga gwaras. Kat, agawid ka na. Tapno maamam no anya ti reaksyon ni bakit mo. Ay, mabuti nga nga rod pare. Mabuti nga ka talaga. Sabay, mabisina kon baray. Ay na, agawid ka kitin. Alangan adito'y kalatan ng agmalmalam. Agpatpat na. Awan na ito. Kasano da ito yung ay paray. Ay, dayjay to mga min na Gina. No apay mo amasapol amapan na ibaga. Anyamot tayo. Kasano nga ito yun? Nasaya at na panunot mo pa'y tinagawid, Cardo. Ha, ay, wan ba kahit? Ay, wan gayam. Nagluto ka kaday. Mabisina nga minang kahit. Ah, mabisin ka? Oh, adto'y ti kaldero nga awan kargana. Anay ko, nagsakit mo tin ba kahit? Ha? Awan bibiyang ko! No mabisin ka, inka mangan ijay ayan dagiti babae a puspuswam ti picture da. Ha? Awan mat a talaga ti babayin mo niya. Ha? Nagturod ka matan anang ibaga kin ni Gina nga umadanin ti ipapatay ko. Ay na, gapula ang iti kinababaerom na ibagam ti kasta. Dinak man bakit-bakatan, Cardo? Anay. Awan lang arudan maitultulong mo dito balay. Nagsakitan da ito ulo ka pinakulam iti kaldiraw. Ay awan bibiyang ko, no kayat mo, jay pay dakdakil a kaldero ti ipakul ko kan kataag nakam ka. Ha? Bakit, Mike? No mabising ka, inka sa pulon dagi jay chicks mo akom komentam iti wow sexy. Wano saan, isudakit din ti mapan mo kanan. Anya? Ay, kasla ka ano lang, hindi nasabat ka alin mabaga na itarupam. Sa ita, adumana nga intap-tapal mo di ta ulom. Uwin na. Siguro, adamanan basol mo anya. Aday tangamen, adda lang arudan asawam. Di ka pa'y lamapnak. Agasam, imbagam ka na, nga ada sakit ni bakit mo. Kan, umadani ka na, ti ipapatay na. Nana? Agasam, si bibiyag pa'y lang ni bakit mo, ngam kastakit din ti ibagbagam. Ay nalabas, Cardaw, nalabas. Ay, ni Nana, Mike. Kat, pudno mo ti ibagbagak saan aya. Isung agbalbaliw ka kuman. Laklakayan kan tabno kasta ti aramidam. Inton kwan, si kakit din ti umuna amatay ngam ni bakit mo. Ha? Ay, san anana. Kaya't ko pa'y tiagbiag. Kayat mo pa'y ti agbyag. Tapnaw, makababae ka pa iti adaw. Kasta ka de. Ay, sana kasta nana. Kaya't ko pa'y tiagbiag. Gaputa kaya't ko pa'y amakadwa ni bakit ko. Ay, adula amin. Awan lat pamatik iti kasta pa nagrup-rupam. Nyamit tinda kita intap-tapan mo iti ulong paray. Ay, nagsakit nga rod pare. Iso kastoy tinamayak. Basol mo matlang paray. Nonya nga minter aramido ma. Amum lang arudan nga istrikto ti asawam. Yung kastapay lang ter aramido. Diyak mo nga minamnamay na mamuan na pare. Ti ko nakakit saan nga idanon ni Gina. Mindanon na may isamo da jay. Kahit, anya nga itimpak ni bakit mo kan ka. Pinakulan na ka iti binalsig. Ay, sana binalsag. Jay di nakangis-ngisi ta kaldero miya. Isaw timpang or na dito ulok. Agasam, inyakob na latan dito ulok. Magkumamon no slow motion. Saan mo itinyakob na latan? Ay, nagsakit yo. Maganap mo ah. Noan niya lang aming ter aramidang. Tilang aming i-comment mo iti Facebook. Ngam ti post ni bakit mo. Di mo pa'y mapuswan mo. Di mo pa'y makomentan iti wow sexy. Oh, anya nga ita. Ha? Napadasam lang arod tinaakuban iti kaldero ti ulo na. Ha? Nagam ka nga minon pare. Sarda nga mo day taki na babaerom. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw,
Anya laki din. Insurat ni Herculasa Duna. Isagsagot ka na kayo ti Danmarts YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.